Hello mga kuya. Hello. Ikaw ate si pangani mo? Sarah. Ako'y pungutanan ninyo. Pwede lang. Usa pagpatay sa taong buhay. Hello mga kaparskeg. This is your boy Real Ortizano, Yes. aka Parskeg. To this vlog mga kaparskeg, dili na ko magtagalog, magbisaya na ko. Kana. Ang tema karon mga kaparskeg sa akong vlog kay mangita mig mga random person niya. Mungutana ko nila, na ako'y question nila. Akong question nila kay unsaon pagpatay sa taong buhay. Kana. Disclaimer lang ha. Ang sa pagpatay sa taong buhay, dili tao ha. Kanang taong ba talong. Ibton ang answer na. Utana ko nga unsa pagpatay sa taong buhay. Ang tubagin na ibton kay taong man di man tao. So, Right. sama ko balik karon si Rodimir Basiliote. Kana. Ay magkalimot sa iyang channel o kayang page ha. Thank you. So, let's go. Let's go. Hello ba ate? Hay yung duha. Tao diri ra mo. Yes. By the way, usay pangani mo. I'm Shady. Lingis sa kamera. Shirley? Shady. Ikaw? Larissa. Larissa, by the way, real day. By the way, nakoy pangatanan ninyo, duha. So, ikaw kung unahon ate. By the way, nakoy pangatanan mo ate, isa pagpatay sa taong buhi. Ha? Basta pagpatay sa taong buhi. Pati yun. Pati yun, basta pagpatay. Ako kuya. Ikaw. Gusto ang pagpatay sa taong buhay. Oh. Pati yun sa ugma. Wow, sure. Ikaw. Saan ba? Saan pagpatay sa taong buhay ha? Ikaw. Saan yun? Tukon ya. Wow, pwede. Uy, bad girl ko. Binaw, tuduan mo sa pagpatay sa taong buhi. Kung saan pagpatay sa taong buhi, ang tubag ibton. Taong man. Uy, nakain mo rin. Tao. Taong man. Di ba, Limot ko. mga Cebuano. Oh, chika. Uy, palit ang taong nga to. Taong ba? Eggplant ba? Hello ate. O na may pabot. Basta man ang iyong anak. Dami ko nun. Yung bana. By the way ate, na di ko'y pangutanan yun do ate. Pero ikaw kung unahon. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Saan day? Saan? Ikaw kung unahon. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Saan pagpatay sa taong Unang bakba. Ikaw te. Ikaw. Ha? Saan pagpatay? Oh, sa Sa buhay nga tao? Di, saan pagpatay sa taong buhi? Tao o tao? Tao. Saan pagpatay sa taong buhi? Tao. Tao. Saan mo ito pagpatay? Saan pagpatay sa taong Pagpatay? buhi? Giluan? Pwede. Pwede. Ikaw te, maori na te. Mara to ay. Sabi kasi napilain, angay pat yun. Action na yung palautang. Palautang. Ikaw te, maori na te. Lami patyo ni mga palautang ay. Mangilog ug bana. Mangilog ba na? Oo. Oo. Bisag gibaw na pamilya. Mangilog yapon. Ilong gyapon. Dito te, ang tinogi nga tubag te, anak, kung saan pagpatay sa taong buhay, ang sagot yun na ibton. Oh, lagi taong lagi. Taong man. Tao. Mubit tao to na kaong. Tao. Ibton. Oh, taong, ibton. Oh, ibton dyan ang taong, di ba te? Oh. Oh, di ba kasagaran mga Bisaya na to unsa man, di ba? Uban talong ilitok no. Uban taong. Hugo kay magunahuna ba? Hello mga kuya. By the way, na ako'y pangutanan ninyong duha, kamon duha. Taga diri ra mo Toledo? Okay. Na ako'y pangutanan ninyong duha. Ikaw kung unahon. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Pati yun. Unsaon pagpatay? Pati yun sa gitik. Pati sa gitik. ikaw, unsaon pagpatay sa taong buhi? Kuhan. Dugabo na lang, para madali. Dunggabon para madali. Wala nilain. Wala. Ikaw wala nilain. Wala. Wala na. Kaya baka kung saan pagpatay sa taong buhi. Tama. Ibton. Taong man. Taong ba? Taong. Dugog tao. Taong ba? Sipi ka ng tanom nga taong. Ay ko ino. Imo pugutan, mabuhi ra magyapon na. Kaya pa may gamot. So imo teknika na, imor na siyang ibton. Ate, ang taong gitikon gipon. Oh, hindi. Hi ninyong tanan. Taga-diri ra mo? Ay daw, na ako'y bungatan nato sa tagsa ninyo. Pero ang unahon ako is Kere. By the way, yung pangalan nimo? Kat. By the way, Kat, na ako'y bungatan nimo, Kat. Kung saan pagpatay sa taong buhi? Tokon. Sa ba yun? Tokon. Ikaw, te. Kasi pangalan mo? Candy. Ha? Candy. Ano saan ko ni mo sugton?
way, unsa pagpatay sa taong buhi? Dagan ang ways. Dahan ways, di ba? Sakto-sakto dahan ways, pero unsa man gyud? Sagaran. Isa lang. Killer. Yan. Patay-patay. Patay. Ikaw ate, sa pangalan mo? Kan. Croshi. Ah, kasi. Croshi. Croshi. By the way, unsa pagpatay sa taong buhi? Ha? Diyos nga ko na. Slapon. ikaw sa pangalan mo? Lady. Baby. Gwapa lagi ka no? Are you coming back into my arms to love me again? I love you, I miss you, I need. Okay, daw ninot ikagdag ko sa kamera. Apay daw utan ako. Unsa magpatay sa taong buhi? Ilubong ang buhi. Ah, pwede. Ikaw ate si pangalan mo? Sarah. Sarah. Just call me baby Sarah. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm the lonely night. I love. By the way, Sarah, unsa pagpatay sa taong buhi, Sarah? Pati yun sa kalami. Oh, Unsa? Unsa ano siya? Pati yun sa Kasi sa lami. Alaka. Pa. Ako Sarah, pa. Ito, unsa papatay? Charot rato yan. Oh. Joke rato yan. Sa papatay sa kalami, no? Sa kalami, butangan nagkatiplahan og kanang kape. Ah, okay. Nisimang na. Ay, lasa pa si mga. Ikaw si pangalan mo? Kuan, Mariela Book. Oh my God. Ito, si pangalan mo? Is Case. Case na kibutan na nimo, case just in case what if, usay what if nimo. Di, joke ra. Case ka nang usa pagpatay sa taong buhi, case. simple ra. Barangon. Pwede pero Iluan. Iluan, akara dali ra na. Ikaw si pangalan mo? Angelisa. Angelisa na kibutan na nimo, usa pagpatay sa taong buhi. Ipabira. Kamera. Birahan. Ikaw boy, si pangalan boy? Leon, bada real boy. Aboy, nakiputan na nimo boy kay nang usahan pagpatay sa taong buhi. Painiton. Marno. Kini. Ang saktong tubag unsaon pagpatay sa taong buhi paminaw wa. Ang saktong tubag sa pagpatay sa taong buhi is ibton. Taong man. Tanong ba taong? Ang akong question. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Oh, lain na nga talong. Nakoy pangutana ninyo, pwede ra? Okay ra? Sige. Ikaw kung unahon. Usahan pagpatay sa taong buhi? Silon. Silon. Ikaw? Dagom. Tuslo kag dagom? Yung mo? Iluan. Iluan. Imo. Adugabon ah. Ha? Dugabon ikaw. So ang liog para may dugo. Bitaw ka nang tudluan ta mo sa papatay sa taong buhi. Ang tubag gid na ibton. Taong man. Taong man siya, dili mo siya. Di ba kasagara sa Bisaya, nato uban talong. O sagara ilitok taong, di ba? Sa inyo, sa inyo talong taong. Asa man yo taong siya kasagaran. Sagaran gi ko ana taong, so ang tubag ginasakto ibton. Ito siya. Hello mga Kaparskik, salamat sa inyong paglantaw sa akong mga video mga Kaparskik, no? Huwag inyo din yung human. By the way mga Kaparskik, ayaw mo kalimot sa pag-follow sa Facebook page, subscribe sa YouTube channel, Rudimir Basiliote mga Kaparskik. Mga Kaparskik, salamat kayo sa paglantaw sa akong video. Thank you.